Hello, mayong adlaw or mayong gabi or kung munto karon mayong pagpaniud to or mayong pagpanihapon. Salamat sa imong pag-click ani nga video o salamat usab sa imong pagsunod sa mga videos nining ato nga channel. So once again, God bless sa imong pagtan-aw. Padayon lang sa pagsunod sa mga videos nga atong i-upload ini mga channel. Salamat di ay sa Ginoo nga lain usab nga content ang iyang pahimo sa ako karon. Sa ako gini siyang gipangayo sa Ginoo sa nga content nga ato ang ma-share sa atong mga kaigsuonan, especially kanimo nga nagsunod sa mga videos ini nga channel. So duna di ay mga bisyo nga makapagpobre sa tao. And ako sa una usap focus mga bisyoso, but by the grace of God iya kong giluwas ug iya kong gihimong pastor, pinagi sa iyang grasya nga iya kong itawag as a pastor. So dunay sibutan nato ang tulo ka bisyo nga makapapobre sa tao. Kini yung bisyoha mao gini ang grabe gyud ang kasamok, kabalatian, tungod aning bisyoha nga tulo ka buok ang isigutan karon. Mao kini ang nakapahimong walay nahut sa kadaghanang mga tawo ug nakapahimong tapulan sa kadaghanang mga tawo. So kini nga bisyo mao ni ang lisod kayong pagabiyaan gyud sa mga tawo bisan pa magani sa mga Kristiyanon nga nag-alagad sa Ginoo for more than 10 to 20 years nilang pangalagad. Apa gyud sila aning mga bisyo. Dunay mga Kristiyanon karon nga nag-claim sila nga naa sila Ginoo apan naglisod pa sila biya ning bisyuha. So karon atong sigutan kining unsa man ning mga bisyuha nga makapapobre sa tao, makapahimong walay naot sa tao. Una, kining bisyo sa pagpanugal o kaning pagpanugal gyud mao ni ang usa sa makapapobre, makapawalay nahot sa tao. Although ang espiritu sa sugal padagon ra ka pilimero, apan ang gusto ra day sa demonyo nga mahinalam ka aron nga magsige ra mo kag panugal, kay mahinalam man ka nakakupot kag daghan nga kwarta ubay-ubay naman. Apan ang tinuod mapildi ra ka sa ngadto-ngadto, plus bisan pa og makadaog ka mura ra gyapon kag walay daog tungod kay daghan man kayo kag mga barkada nga nakakita nimo nga gakupot kag daghang kwarta. So inig pauli nimo kung limitayan ka daghang mangayo. So muna nga dili gyud ka mo asinso. Gani nami silingan nga sugarol gyud to kay siya magtong gabi mauli nya natoy tayo na maligya kabaligya sa baka 12,000 ang kahalin nya gihurot niya og sugal o paghantak. Pag uli niya ginamos ray dala. So ang iyang mga anak ug asawa gahulat nga makakaon og nindot nga sudan tungod kay gabaligya go sila bakas panahon sa Domingo. Unya pag uli igsuon Domingo sa gabi ginamos ray dala kay hurot og sugal ang usa ka baka nga nahalin. So baling away nila pagka tungang gabi abot ugma wa gyud tingganay no. Nahimo nga wala sila bugas, walay sudan. So nahimong walay nahot. Ang espiritu sa sugal makahurot gyud sa panalangin. Ang pagpanugal usa ka paggamit sa financial blessing ang gihatag sa Ginoo sa dili maayo nga pamaagi. It is a misuse of God's blessing. Misuse kanabang dili maayo nga paggamit sa panalangin sa Ginoo. Kung dili gani ta kasaligan sa gamayng butang, dili po ta saligan sa Ginoo sa dagkong mga utang. Mao man nagingon niya. Kung kasaligan ta sa gamayng mga butang, iya puta saligan sa dagko. So what if bisan sa gatos di kasaligan imong gihurot panugal unsa man, diba? Makahulam-ulam ka, makahuna-una kag dili maayo, makapangawat ka, makahimo jung walay nahot. Mao ni daghang kawatan karong panahon na tungod kay daghang kayo mapildi sa sugal. So ang una-una masudlag dautan, mangawat na lang, no, diba? Nya may lagi og mangawat di ka kasakpan, masakpan ka, kabayad pa ka, mapriso pa ka, kahimo jung walay nahot, makapobre sa tao.
ug ikaduha nga bisyo nga makapapobre sa tao kining pagkapalahubog, no? Kani yung pagkapalahubog, grabing pag-inom sa mga ilim nun nga makahubog. So mo ni ang makapapurdoy o makapapobre sa tao gani ngayon sa panultihon 20 bersikulo 1 nga ang pag-inom og bino, paghubog-hubog binuang. Makahimo nimong sabaan ang pag-inom daw og bino, makahimo nimong sabaan og ang paghubog-hubog binuang. So usa ka dakong binuang gyud kay hilumon ka unya pag nahubog na ka mahimo na magsabaan. Imbis nga atong wala pa ka nahubog, dili kayo kamo gasto, naunsa ba na nga pagka igo na nimo sa bino, pagkahubog na nimo, unsa man na nga maibot naman ang tag 100, tag 1,000, tag 500. Kay imo namang ibang ka og tagpila ka kiss nga ando beer o unsa pa na makahubog ya mga ilim nun, di ba? Imong pamilya wag ani kaon, walay bugas, walay sabon. Unya ikaw grabe nimong bangka sa imong barkada. Ang mga barkada nimo nabuhong tungod kay kung maigo kas inom, grabe naman ka makabangka, makahulbot sa imong salapi. That's why dili gyud ka maka-save og money, dili gyud ka maka-budget sa imong salapi kung naa ka ani mga bisyuha. Mao ni ang makapapurdoy sa tawo. Kay kung naay salapi, naay sweldo, mabangka raman, magamit raman sa paghubog-hubog, dili man gyud mauli kung dili gyud magsumparay. Di ba? So, yun ana, kini nga mga bisyuha, kining duha pa lang ka bisyo, grabe na og ikatampo sa pamilya, sa mga tao nga nagbuhat niini, mahimo og yun nga makatapulan. Ngano man, hubog ka, ning uli ka, tulog ka, nalango ka, na hangover ka. So pagkaugma, dili na ka makatarbaho, maka-absent kasi mong trabaho, unya kapoy kayong lawas, sabaan pa kasi mong asawa, kay sige ra katulog, makawala joy nahot. Plus, kung palahubog ka, nya what if madisgrasya ka, kay sakay ka og motor, na disgrasya or driver pa kang motor, nya hubog ka kayo, na disgrasya, na dako ka o bali ba or pangos ba na hospital, na di ba? Kung mo hunaon-naon, kada kabayad ka sa hospital, ang motor pa naguba pa ang motor, kabayad pa, kapaayo pa ka, o di ba? O di akaning bisyuha makakalas siya og kwarta. Guro kayon sila naarbitaw ko sweldo, pero hinumdumi nga wa gyud kay matigom kung naa kaning bisyuha. And lastly, ikatulo, kining pag tabako pod, kaning panabako. Especially karong panahon nga mahal kayo ang sigarilyo na tag 100 ang kaha. So perti nang pakamahala ang kaha sa una tag piso pa na. Pan karon tag 5 or tag 20 ng buok. Grabe na kamahal. Manuman, gani ang gobyerno nag-warning gani ang gobyerno nga cigarette smoking is dangerous to your health. Maka daot siya sa imuhang baga. Gani na rin mga picture nga imong makita nga mga tarpaulin nga naay gipang cancer na, gipang nanggawas diri, nakang cancer tungod sa sigarilyo. Ang uban hubak, ang uban nagkutas, no, asthma. Nya ngano man ni nga makapobre man kay kuan man ang kadato mong god dili lang kay sa kwarta. Ang atong lawas kung magsigi na gani nagpangayo og kwarta para ibayad dito sa doktor, buot pasabot nga dunay kawaladon. Atong lawas kung naa mga balatian resultas pagpanabako, magsige na nagpangayo og kwarta, sige na nag pangayo para ibayad dito sa doktor. So ang mahitabo, imbis ang imong kwarta para sudan, para sa bugas, para sa uban pa mga palaliton sa panginahanglan sa balay, dito napunta sa imuhang sakit. Dito nag-maintain ka para sa imong sakit. Diba? Kinsa may mo uswag ana. Diba? Makapaunlod gyud siya. Ngano man, ang atong lawas man gud templo sa Ginoo. Matud pa sa Biblia, kung ang templo gani sa Ginoo gahugawan, laglagon sa Ginoo. Saan pa niya paglaglag? Di kanang paantuson tas mga balatian. Antos ka sa hubak, asma, unsa pa nang imuhang ipamati sa kalawasan. Cause na siya sa atuang
pag grabe nga bisyo. Igsuon, dili pa ulahay ang tanan. Gusto ka nga muuswag sa kinabuhi, ganahan ka nga ang imong financial blessing dili ma-misuse o mapunta siya sa mga maayong mga butang o dunag yung kay makita sa imong mga ginagmay nga pangita. Sabi nimo, wa jud kay makita kung naa ka ni nga tulo ka bisyo, lisod kayo nga dunay mga butang nga makita nimo. Lisod gani ka og palit og motor, maglisod gani ka og paayo sa imong balay nganuman. Adto ra mas bisyo mapunta. Kung naa ka ning tulo, manugal pa ka, unya palhubog pagug ka, plus tabako pagyud. Nya imong sweldo to 300 or 400 rang adlaw. Kaimpatar ba? Kaya ba nga makasupply sa imong pamilya kung ang imuhang bisyo dili mawala ang tulo ka bisyo? Karong panahon na praktikal na kay maigsuon. Mahal kayong palaliton, mahal kayong gasolina. Saktan pa nimong bisyo, saktan pa nimo og makapobre nga mga bisyo. Kung ako pa nimo alagad ka sa Ginoo, tuni ang pulong sa Ginoo. Kung maglisod kag biya sa imong bisyo, pangayua sa Ginoo. Nga Lord, gusto kong mabiyaan ning mga bisyuha para nga malipayon akong pamilya, para nga ako dili ko magbalatian, para ako dili ko magmagulanon sige. Ang kaguol ug ang pagmagabalatian, kagulanan, cost mangunit tungod ani mga bisyuha. Pagkagubot sa pamilya, mao mong gininungdan kaning tulo ka bisyo. Kinsa may ganahan nimong asawa o pamilya nga ako kag pilde plus hubog ka, gasuka ka, no, wala kay trabaho, kinsa may dili mangisog nimo ana, kinsa may dili magubot, so di ba? So dili pa ulahay ang tanan. Ang Dios gusto nga kita makabaton tag kinabuhi nga meaningful nga kinabuhi nga puno sa iyang pagmando, puno sa iyang panalangin. Ayaw usik-usik ang panalangin sa Ginoo, pinaagira ng mga bisyuha. Makaalaot na nimo, makaalaot sa imong pamilya o makapobre kana dili ka muuswag sa inyong pagpuyo. Ganahan ka kauswagan, usba ang imong lifestyle, alagad sa Ginoo. So mao lang ni ato ang content karon, o salamat sa imong padayon sa imong pagtan-aw, o shout out sa tanan nga nagsunod. O yun man, i-comment lang imong pangalan, isulat address nimo para next time may next video ma-shout out ka, ma-mention ko ang imong pangalan kung asa ka. God bless. Glory to God.